Ben Juan Bustamante o Agustin Lagonia, Glenn Susugrado o Marilyn Siton, Manuel Chan Denjara o Liliana Marie Riera, Alvin Mendez o Maria Lina Lapunus, Pati Elias o Yuri Marie Wah, dia pun. José de la Rosa o Lana Tanco, Eduardo Alvarado and Joanna Silva, Charles Lefonda and Ocean Domingo Pedro Ortega o Rashada Halil, George A.V. o Harvey Ann Campos, Dan Ellery Umiga o Cyril Marie de Carlos, Drew John Calvo o Mary Elaine Barry, Matthew Leclerc o Jennifer Hilaldi. Kinsa katong adunay nahibaluan na ang mga kaslulon, adunay kabilingan, palihog sa pagpahibalo sa pabrikora o sa opisina sa mga kaslulon. Daghang salamat. Palihog